of you. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Brent. Kanya bay, una na namin ni Criza, ha? Sige bay. Ikaw, magpabili na ka din eh. Ho bay. Kunya na akong pauli. O masa ko'y dalian ko uli ko. Pag minyo na lagi, para ganahan na kang muuli. Gara kauna sa kada. Lagi, tanawa, si Bayroni kay gikasal na karon. Ikaw na lang nahibilin sa tong grupo nga, wapagin maminyo. Maugyod, Brent. Suwayin ang mga dating apps, oh. Daghan gid og nagkadayon tungod ana. Hindi ko'y. Karang babae. Waabot ra gina sa hustong panahon. Basta kay sandanti ka sa maong app, ha. Di man ko makatuog. Laay man. Unsa kaya akong bato, no? Suwayan ka na ko kining dating app nga giingon ni Krisa. Naimichat na ko. Sa'y panganin eh? Kiera? Wow. Gwapa siya. Tubayan ako, Pi. Guwapa gituod bay. Og nalingaw na sa gikubay sa pagpakichat niya. Pero bay, di ba? Familiar mo yung naong? Mo ba? Oo. Pangayo ko na Facebook bay. Tanaw na itong muhatag ba? Ano naman siya mo reply na ako so kanya nangayo ko sa iyang Facebook. Basig dili gini siya. Maoy na sa picture. Naman di siya message. Hello Brent. Sorry late. Nako nakareply. Here is my Facebook account. Siya kita ini. Kagwapa niya. Siya kita rin na sa picture. Mayo sige na mag-chat-chat bay. O bay? Unya, asa magana pa dong, ha? Basi nung bihara mo kakuto ba? Depende gini bay. Kung magkasinabot. Kana! Para magkauyab na ka. To day, bay. Ay kalimot nga mag-club na karong Sabado, ha? Kay mauli akong igagaw. Oh, sige bay. Ha? Wa siya makailan ako. Pila kadlaw na nga wa mo chat si Kira nako. Sa magigay problema niya? Mitchat na siya balik. Sorry. Nabisi lang ako. Kumusta naman ka? Salamat kay may balik na siyang chat. Grabe ka kaapektado, no? O bay? Ambot?
Wa gyud ko mahimutang ato higayon nga. Wa siya mo chat nako. Aw, karon okay na mo. Oo. Nabalik na nga mong communication. Aw, Magtawag na o mag-chat na mi. unya. Unsa pa may gipaabot mo? Pag-uyabi na. Ha? Manguyab ka na ako? Okay ra. Sure ka? Bisag, wa pa ka makailakayo na ako? Ha? Nga naman mag-ila-ila ta nga uyab na ta. Pwede naman hinuon. Kay ganahan masad ko nimo. So, sige. May problema. So, kita na? Yes, Brent. Uyab na ta. Imbiter na yun kung mulaag ta. Sige, ako inon. Akwan, nang-invite man og dinner si Janice. O ba na siya? Pangutan sa ako kung makalugar ba siya. Naunsa naman sa nasikira? Di naman sa makontak. Dili mo reply o dili mo tuwag kung tawagan. Unsa naman sa'y problema niya? Di na ni maayo na. Pangitawan ako niyang address. Huwag ako siyang atuon sa iyong bahay. Siya to? Naa si Kira? Nga naman, sumetoy mo sa usawa. Unsa? Asawa? Si asawa? Oh, Kira. Kira. Unsa man eh? Minyo de ka? Gibuang rin ko nimo? Ha? Wa man gani ko makailan nimo. Unsa? Bye. Hubog na kay kabay. Sakto na. Sakit ka ba eh? Nahinlove na ko niya. Gaw. Una na lang ulit, Gaw. Ubanan siya na ko sa Brent. Riza, love. Pagdungal mo lakaw ni Gaw Janice. Dili ko malakaw. Ako ning sakanan. Unsa? So, Gaw? Brent, sorry. Pero, ang Kira nga imong kachat. Ako ra. Unsa? Nanggamit ko og naong information ni Kira. Pero dili siyang tinuod ni mga kachat. Ako ra. Si... Mauding mo siya makailan ako. Oo. Sorry. Gano'n man. Gano'n gibuhat maninimula ko. Tungod kay wa ko'y kaiso nga motug ani mos tinuod. Tungod kay ang tinuod. Dugay na ko in love nimo. Janice. Ug pasaylo ako. Pasaylo ako, Brent. Dili na mausab. Dili na tika sa mukon pa. Kung ikaw nga ako katsat sa ato pa, ikaw din ako nainlaban. Brent, ang tanan akong gipakita nimo tinuod to. Kung mauna, dili si Kira nga akong gimahal. Ikaw din, Janice. Brent, Suwayan na to. May sugot na nga, way mga gipagtako. Way bakak. yes, Brent. Sugot karon, wala ko itago pa nimo. I love you, Janice. I love you too, Brent. Bisan og matoy gibuhat ni Janice nako, pero mapasalamaton lang gihapon ko. Kay tungod adto, nakita na nako ang babae nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Karon, kasado na mi o mabdos na siya sa una namong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN.